Good evening everyone. Nasa ta sa atong programa no atong andamon ato nga kwaderno, ballpen o notebook. Ang atong tema karon mga espirituhanong panalangin. Unsa man ang mga espirituhanong mga panalangin? Akong basahon diri sa Efeso chapter 1 verse 1 to 14. Basahon ako. Ako si Pablo nga nahimong apostol ni Kristo Jesus sumala sa kabubuton sa Dios. Nangumusta kaninyo nga mga katawan sa Dios diya sa Efeso, kamo nga mga matinumanon sa pagsunod kang Kristo Jesus. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya o kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan o kang Ginoong Hesukristo. Dalaygon kayod ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay kita ana kang Kristo, gihatagan niya kita sa tanang mga panalangin nga espirituhanon. Kini nga mga panalangin gikan sa langit, bisan sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan pinagi sa atong paghiusa kang Kristo. Tungod sa gugma sa Dios kanato, giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak pinagi kang Hesukristo. Kini sumala sa iyang kagustuhan o kabubuton. Daygon ta ang Dios tungod sa iyang kahibulongang grasya nga gihatag kanato pinagi sa iyang hinigugmang anak. Kay pinagi sa dugo ni Kristo gitubos kita nga sa ato pa gipasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios kanato, gihatagan niya kita kaalam o kahibalo aron masabtan nato ang iyang tinago nga plano nga buot niyang buhaton pinagi kang Kristo. Kung moabot na ang panahon nga iyang gitagal sumala sa iyang plano, gusto niya nga usahon ang tanan nga anaa sa langit o sa yuta ug ipasakop sa pagdumala ni Kristo. Ang tanang mga butang gibuhat sa Dios sumala sa iyang plano ug kabubuton ug sumala sa iyang plano gikan sa kaniadto, gipili na niya kaming daan nga mahimong iya pinaagi sa among pagkahiusa kang Kristo aron nga kami nga among nga unang naglaom kang Kristo magdaig kaniya o kamo usab nahimong ana kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran, ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo sa dihang mituod kamo kaniya. Gihatagan kamo sa Dios o Espiritu Santo nga iyang gisaad timailhan nga kamo iya na. Kining Espiritu Santo mao ang kasigurahan nga madawat nato isip iyang mga anak. Ang saad sa Dios nga maangkon nato ang hingpit nga kaluwasan tungod niining pagadaygon siya. So glory to God na sa atong kinabuhi di ay ang tinuod di nga panalangin sa espirituhanon nga bahin mao na ang kaluwasan sa kalag, no? Kay gitupos kita ni Kristo, ipadala sa Amahan ang bugtong na anak aron nga kita
maka panunod sa espirituhanon nga panalangin, mao ang nga mopuyo kita og langit, no? Nga mo na ang panalangin nga espirituhanon. So atong ikalipay nga sa wala pa buhat ang kalibutan nga gipili na tandaan sa Dios, no? Bisan asa ka pa nga taguangkan, no? Bisan asa ka pa nga taguangkan, gipili na kang daan sa Dios aron nga mag-alagad niya. Mag-ingon siya diri, no? Atong pamatud-an. Jeremiah 1 verse 5. So wala ko pa ikaw pormaha sa taguangkan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. So wala pa ikaw mataw, gilain ko na ikaw. Gipili ko ikaw nga mahimong propeta sa mga nasod, no? Gigahin na ta sa Dios. Siya na nga part, ipili na ta sa Ginoo da. Kani mo ni mo subayan, kani ikaw mao ka. Ang Ginoo mo'y nagakuan niya na, nagadeklara sa atong kinabuhi, no? So mo sa na ako ni paambit kaninyo. God bless.